Mga higala, kumusta o mayong hapon usab kanatong tanan. Ano usab kining programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga diin ang pangulo nini mao ang amo ang magtutudlo Divine Master Tomas Iyunyo Sr. Siya mao karon ang amohang gipamatud-an nga mao ang puli sa atong Ginoong Kristo, ang Espiritu Santo sumala sa nakasulat sa Biblia. Kumusta ang tanan nga mga kaigsuonan nga nagpatalinghog karon uban usab sa ato ang mga usab nga televiewers sama sa Facebook o sa YouTube? Kumusta kaninyong tanan mga igsuon o iyon usab dia dapit sa Luzon? Kumusta og sa Visayas? Kumusta og sa dinidapit sa Mindanao? Kumusta usab kaninyong tanan? O dia usab sa nasod sa Amerika? Kumusta? O mahinaot kami nga naa kamo sa kabastog sa lawas nga kana maoy inyong magamit sa pagsunod ni atong programa Mga Lingitong Lamdag sa Kinabuhi. O ako sab nga pagpahibalo sa tanan nga mga kaigsuonan sa PBCM, kadili nato pahikalimtan ang ato ang panagiusa sa konferensya sa tuluman ang ato ang konferensya, no? Atong kita kana sa Agosto, sa Marso o Agosto o sa Disyembre. O mahinaot kami nga dili kana ninyo paghikalimtan nga to ang mga panagiusa sa usa ka tuig makatulo ang ato ang inuntang pagtambong sa ato ang inuntang General Conference mao kana mga igsuon. O ako nalusab nga pagpangumusta diha sa ato ang mga ministro diya sa pagtulunan sa PBCM diya dapit sa palasyo. Akong unahon ang ato ang Executive Vice President si Reverend Charlie Eugenio, uban usab sa iyahang pamilya kang Madam Gaga o ingom usab sa tanan nga mga ministro nga naa karon diya sa palasyo diya sa Barangay San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Boy no, nagpaabot man kita sa ato ang usa ka igsuon si Brother Samuel, wala pa man siya makaabot pasin og na traffic siya, mo kita lamang karon usa ang mupahigayon sa pagdala dining maong ato ang programa dinhi sa DYLA. Mga igsuon, ang tema nga ato ang paghisgutan karon mao ang pagtubag sa mga isyu tungod kay doon na manggoy mga tao nga dili magtotoo kay lagi sila naaman diha sa inuntang nakalain nga mga pagtulunan, naa sa Katoliko, naa sa born again, naa sa inuntang Saksi ni Jehova, naa sa mga Protestante o sa Iglesia ni Cristo o sa uban pa nga mga kaiglesiyahan, mga Sabadista o uban pa, na ang ilahang pagtuo nga ang Diyos lagi daw inunta nga dili daw kuno makita. Ug matud pasab nila nga ngano man nga ang inyong gipatuo nga Dios tao man, nga sumala sa Biblia ang Dios Espiritu man, na ila man mabasa sa nakasulat sa Juan kapitulo 4 bersikulo 24. Tinuod man na nga naay mabasa pero wala lang na nila masabti ang maong inuntang nakasulat sa balaan kasulatan. Mamagani nga kining programa ha, gitawag og Mga Lingitong Lamdag sa Kinabuhi tungod kay kami mao ang mulamdag niadtong mga tao nga naggapos diha sa nakalain nga mga pagtulunan, nga naguna nga mga pagtulunan. Kay lagi ang tao kung unsa man ang panalitan karon, nabilong ka karon sa usa ka pagtulunan, relihiyon ba o pundok ba, unya kung unsa isulti sa leader o kung unsa po isulti sa mga ministro ug pastor, natural nga ikaw membro mo sa imong i-accept ang maong pagtuo o ang maong pagtudlo sa maong leader o mga pastor o ministro o unsa man ang matang sa iyahang inuntang iyahang titulo
Usaba siya ka pastor, usaba siya ka ministro, usaba ka diakono, usaba siya ka pare. So siyempre ang tao mutuo kay mauman ang gitudlo nila sa ilahang leader. Mao kana mga higala og mga kaigsuonan. Niata karon sa pagtuki. Ang amo ang gigamit dinhi, wala mi magamit og unsa kundi ang among gigamit pulos Biblia. Kung doon na may mga referensya nga among gihimo, kana dili kasupak sa Biblia. Mao kana karon na atong lakbitan kining giingon nila nga wa man kunoy nakakita sa Dios. Doon na po yung mga bersikulo nila nga ila pong gigamit para bagal kontra. Pero maayong ato ang basahon ang Biblia para gayod nga inunta mahibaw-an nato ug unsa gayod ang mga nakasulat sa Biblia. Tinuod ba kay nabahin man kini sa tutulo? Ang amahan una sa panahong Israel, ang ikaduha mao ang panahon sa atong Jesucristo sa panahon sa Kristiyano, ug ang ikatulo mao kining panahon sa Espiritu Santo sa atong panahon karon. Kay usbon ko dabahin sa tutulo ka mga inunta sistema sa pagpadayag sa Dios dinhi sa kalibutan. Balikon ko, ang una ang Israel, pinangunahan sa mga propeta sa makang Moises, ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob ug sa uban pa nga mga propeta, ug ang ikaduha gipangunahan usab sa atong Jesucristo uban sa mga apostolis. Ang ikatulo mao kini karon ang among gipadayag diha kadinyo. Ang tao motuo man og sa dili namo kana ikabalaka ngano man. Kami igo lang mi nagtug-an sa kamatuoran. Now, kung ang tao dili man mutuo, wala may mahimo. Ang importante nga nakatuman kami sa amo ang gipanumpaan sa magtutudlo nga kami mao iya gihimong instrumento para ipadayag namo ang kamatuoran sumala sa mga nakasulat sa Biblia. Karon atong tukion ang panahon sa atong Ginoong Jehova. Panahon sa amahan, tinuod man na nga ang amahan kanhi sa panahong Israel pwedeng magpakita, pwede po siyang dili magpakita. Mahimong naa siya sa panganod, mahimong naa siya sa mananap, musulod, mahimong naa siya ang iyang tingog naas panganod. Ngano man, walay imposible sa Dios. Kay ang tanan mahimo man sa Dios. Doon na ba kita'y pruiba nga mabasa nga ang tanang mga butang mahimo sa Dios? Atong ba sahod ang nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 19 bersikulo 20 nga mahimo sa Dios ang tanang mga butang. Pwede siyang musulod sa mananap, pwede siyang mu-insert sa tao, pwede siyang magpakita sa panganod, bisag unsa iyang buhaton. Mahimo ka na sa Dios tungod kay nakasulat ka na sa Biblia. Unsa ba atong mabasa dinhi sa basahon sa San Mateo kapitulo 19 bersikulo 26? Ingon ini ang nakapahayag sa Biblia. Si Jesus mitan-aw kanila og miingon kanila, sa tao dili kini mahimo, apan sa Dios ang tanan mahimo. Sa tao daw dili daw na mahimo, pero sa Dios ang tanan mahimo. Sa ato pa, bisag unsa di ay buhaton sa Dios, mahimo niya ngano man. Dios gud siya. Pero sa tao dili nato kana mahimo ngano man. Tao ra kita nga ordinaryo. Ang Dios lahi sa tao, mga higala og mga kaigsuonan, lahi kita sa atong pagkatao, ordinaryo kitang tao, lahi kita sa Dios. Kay ang Dios labing gamhanan sa nga tanan. Busa bisag unsa himuon sa Dios, mahimo kana niya.
Dili sabton nga ang Biblia atong siradaan pagka miingon ang uban ra ba mingon nga ang Dios panganod man kay nakitaan gud siya. Tingog ra ang atong nabadunggan nga naa sa panganod, wa mo tay supak ana. Ngano man mahimo gud sa Dios ang tanan. Pananglitan karon ang Dios mosulod diha sa asna. Sa hayop. Mahimo na sa Dios ngano man Dios gud siya. Mahimo niya ang tanan. Pwede sad nga ang Dios magtingog diha kayo. Sama des panahon kang Moises. Sa pag-adto ni Moises dito sa bukid sa Sinai, nga nakita nga dunay kalayo nga nasaksihan niya, tingog lang ang nadungog ni Moises. Mahimo na sa Dios. Ngano man, Dios gud siya. Kay ngano ba di ay sumala sa Biblia? Atong basahon unsa ang mga nakasulat sa Biblia? Unsa ba ang inuntang naa sa Dios? Basahon ta ang unang Korinto sa iyahang kapitulo 15 bersikulo 39 ngadto sa 40. Unsa ba ang makita natong payag sa Biblia? Sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 39 ngadto sa 40 nag-ingon, kay wala managsama ang tanang unod, kundili adunay usa ka matang sa unod, ang alang sa tao, ug lain ang alang sa mga mananap, ug lain ang alang sa mga langgam, ug lain alang sa mga isda. Adunay mga lawas nga langitnon, ug adunay usab ing lawas nga yutan-on. Lain ang kasanag sa mga langitnon, ug lain usab ang kasanag sa mga yutan-on. So din gi-emphasize gyud sa Biblia nga lain og mga lawas. Matod pa sa Biblia, dunay lawas nga langitnon, ug duna usab ing lawas nga yutan-on. Lain ang lawas sa unsaman. Matod pa sa Biblia, lain ang lawas sa mananap, lain ang lawas sa langgam, lain pud ang lawas sa isda, lain pud ang lawas sa tao. Kaduha man ang ipakita sa Biblia sab nga aduna ing lawas usab nga yutan-on, duna pud lawas nga langitnon. Hain man kining lawas nga langitnon. Ang lawas nga langitnon mao na ang lawas sa Dios. Langitnon nga lawas. Naa siya'y lawas apan lahi sa lawas sa tao. Kaya ang atong lawas ordinaryo. Apan ang lawas sa Dios langitnon. So dako og kalainan. Dako og diferensya. Ingon ana ang gipakita sa Biblia. Karon sa atong makita usab sa Biblia, muingon sila nga lansangan lagi kay kanilaging inuntalain manggod ning uban nga mga magtutudlo kay pagka makabasa og usa ka sitas, konklusyon dayon dili bitaw nila banaon og dili ba nila bitaw susihon pag-ayo ang balaang kasulatan. Pagka nakabasa og usa ka sitas, pag-ingon, hala ang Dios espiritu. Ila dayon ni konklusyon nga espiritu lagi gyud ang Dios. Nawa man ang gud na sila mahibalugod. Nganong ingon ana ang sistema? Karon ni ata. Atong usisahon ang amahan nga mao ang atong Ginoong Jehova. Si Jehova ba Dios ba sumala sa Biblia? Oo. Basahon ko ang nakasulat sa Isaias sa iyahang kapitulo 43 o kang iyang bersikulo 10 ngadto sa 11. Unsa ba si Jehova sumala sa Biblia? Basahon ko ang akong gisitar ang Isaias 43 bersikulo 10 ug 11. Nag-ingon ang balaan nga kasulatan. Kamo mao ang akong mga saksi, miingon si Jehova. Kani si Jehova mao ni ang Dios nga Ama sa Israel.
og ang akong alagad nga akong napili, aron kamo kisa gisultihan ng Israel, aron kamo makaila og managtuo kanako og makasabot nga ako na matud pa ni Jehova nga ako mao siya, o na kanako walay Dios nga mahimo ni aduna pay mosunod kanako. Ako bisan ako mao si Jehova, og gawas kanako wala nay manluluwas. Sa panahon aniya ako nakapahayag og ako matud pa nagaluwas, og ako nakapakita og walay dumuluong nga Dios sa taliwala kaninyo tungod niini kamo maong ako mga saksi, miingon si Jehova. So niining puntuha mga higalag mga kaisunan, sa panahon ni Jehova ang Amahan, wala daw laing Diyos. Wala laing manluluwas. Natural. Dili pwede nga sa panahon sa Amahan, nga ilisan nimo ang iyang pagka-Diyos, sama sa gihimo sa katawang Israel. Nga nagila sila laing Diyos. Sama na itong gihimo nila nga nagsimba sila sa baka. Sama na itong gihimo nila nga ilang gila nga lain Diyos mao si kuan katong gitawag og tao nga ordinaryo, si Baal, si Astaroth, ug uban pa nga mga Diyos kani sa unang kapanahonan. Bawal na. Mao nga ning ingon ang Jehova nga walay laing manluluwas gawas kanako. So dili pwede nga mag-ila ka og laing Diyos sa panahon sa Israel. Pero dili sabton nga walay lain nga manluluwas nga gipadala ang Amahan. Di ba klaro kayo? Si Kristo di ay. Unsa ba si Kristo sa iyang pagkatao? Gipadala sa Amahan. Si Kristo usab manluluwas. Mabasaw niya na nato. Pero niya usa ta sa kasaysayan sa Amahan. Unsa ba si Jehova sa iyahang kaugalingon? Basahon ta ang nakasulat sa Exodo kapitulo 15. Basahon ta mga higala og mga kaigsuonan. Unsa ba ang kahimtang sa Dios nga Amahan kanhi sa unang kapanahunan sa panahong Israel? Di ra ba gyud ni basahon sa ubang mga relihiyon kay ngano man mabuko sila. Mabuko sila. Kay para nila ang Diyos lagi dili makita, pero samtang ang katawhan sa Diyos nga Israel ilag yung nakita ang Amahan nga mao ang atong Ginoong Jehova naong ug naong. Doon na po yung mga tao nga duwa po makakita nga naman. Natural. Dili ko kakatawhan sa Diyos. Ang katawhan lamang sa Diyos mao'y eksklusibo nga mao'y makakita sa ilang Diyos. Nganong nakaila sila? Kay ilagong Diyos. Samtang adtong mga tao nga mag-ila sa Amahan nga mao si Jehova, dili nila ilhon nga Diyos. Kay lain man ang ilang pagtuo. Kinsa lamang ang nagtuo, mao lamang kadtong katauhan ni Jehova sumala sa atong mabasa sa Biblia. Now atong basahon kini Exodo. Unsa ba ang kahimtang sa Amahan sumala sa Biblia? Basahon ko ang Exodo kapitulo 15 ug ang iyahang bersikulo 3. Unsa ba ang nakapahayag dinhi sa Biblia? Nag-ingon, si Jehova, kinsam ni Jehova, mao niyang Diyos nga man, mao niyang una nagilang sa katawhang Israel nga mao ang manluluwas. Si Jehova mao'y tao sa panggubatan. Si Jehova mao ang iyang ngalan. Sa Biblia, gipakita nga si Jehova daw tao sa panggubatan o Jehova ang iyang pangalan. Naduha raman, tao, espiritu. Pagkagingon nga si Jehova tao, dili ta maingon nga si Jehova espiritu. Mabitaw nga ako mo giingnan nga kinsa lamang ang makaila sa Dios mao tong iyang katawhan. Pagka dili ka katawhan ni Jehova, di ko ka makaila nga Dios ba na siya. Di ba?
Karon ato nabasa nga si Jehova tao. Pagkatao, ha? Dunay lawas. Unsa bay atong mabasa sa Biblia? Basahon ta og unsang mata nga lawas ang atong Ginoong Jehova. Dinhi sa basahon sa Pilipos, sa iyang kapitulo 2 bersikulo 5 ngadto sa 10 ang ato ang pagbasahon na iyon. Batune diha kaninyo, kining hunahunaa nga mabatunan ninyo diha kang Kristo Hesus, nga bisan tuod siya nagluntad diha sa kinaiya sa Dios, siya wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios. Ingon nga usa ka butang nga ilugan. Hinunoa hawasa niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang pagsagop sa kinaiya sa ulipon diha sa iyang pagkahisama sa tao. Og sa nakita siya diha sa dagbuay nga tawhanon, siya nagpaubos sa iyang kaugalingon kinsa man ni si Kristo, og nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon. Ha? Ingon ana ang atong nabasa sa Biblia sa 9 nag-ingon. Oo, bisan pa sa kamatayon, tungod niini ang Dios nagbayaw kaniya sa kahitasan og mihatag kaniya sa ngalan nga labaw sa tanan nga ngalan, aron nga sa ngalan ni Hesus tanang tuhod magapiko dito sa langit dinhi sa yuta ug ilalom sa yuta ug ang tanang dila magasugid nga Ginoo si Hesus Kristo alang sa pagdayag sa Dios nga Ama. So atong nakita dinhi nga si Kristo tao siya sa iyang kaugalingon. Dunay lawas. Sumara sa kung gibasa kaganina ang unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 39 ngadto sa 40 nga dunay duha ka matang ang lawas. Ha? Dunay lawas nga langitnon, dunay lawas nga yutanon, uunodnon. Kinsa makining dunay lawas nga langitnon? Mao na ang atong Ginoong Jehova ug ang atong Ginoong Ginoong Hesukristo. Kay duha man, lawas nga langitnon ug lawas nga yutanon. Tawanon ba? Nay unod, nay bukog. Mao sa ang atong Ginoong Hesukristo, pero lain lang ang iyang lawas. Lain pud ang lawas sa amahan, langitnon sama niya. Ang amahan langitnon nga lawas, si Kristo sab langitnon nga lawas. Sa tubadunay kalainan sa lawas sa tao ug lawas sa Dios. Balaan ang lawas sa Dios samtang ang atong lawas dili balaan. Ang Dios lamang ang balaan sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon atong nakita nga ang Jehova tao, pero ang iyang lawas langitnon. Klaro kayo. Karon unsa pa ang gidetalye sa Biblia? Kay tao man si Jehova. Basahon ko ang Isaiah sa iyang kapitulo 1 bersikulo 15. Unsa ba ang paghatag, paghulagway sa Biblia kalabot sa Dios nga man nga mao si Jehova? Dinhi sa Isaiah kapitulo 1 bersikulo 15 nag-ingon, sa diha nga bayawon ninyo ang inyong kamot, matud pa sa Dios nga man nga si Jehova. Sa diha daw nga bayawon daw nato ang atong kamot, taguon ko ang akong mga mata gikan kaninyo. Oo, sa diha nga kamo magahimo og daghang mga pag-ampo, dili ako manimati ang inyong mga kamot nga puno sa dugo. Iunsa di ay ang pagdetalye sa Dios? Sa diha daw nga maghimo ta og taas nga pag-ampo, matud pa sa Biblia, sa diha nga bayawon daw nato ang atong kamot, taguon daw sa Dios ang iyahang mga mata. Na ay mata natural. Si Jehova tao ko, di na ay mata.
gikan kaninyo. Oo, sa diha nga kamo maghimog daghang mga pag-ampo, ako dili mamati. So, pagka dili mamati ang Dios, gidetalye dunay mata. Ha? Doon na po'y dalunggan kay di ko kuno siya mamati sa diha nga maghimog kuno tagtag-as nga mga pag-ampo. Kay dunay pag-ampo nga magustuhan sa Dios ug doon na po'y pag-ampo nga wala po dawata sa Dios man nga matud pan aniya taguon ko ang dili gayud ako manimati na inyong mga pag-ampo. Diya daw nga bayawon daw nato atong kamot taguon daw niya ang iyang mata. So doon ay mata ang Dios nga man doon na po'y dalunggan. Mao na ang gipakitang mabasa nato sa Biblia karon ato pang dugangan. Si Jehova ba doon na ba'y baba? Basahon ta ang ikaduhang Samuel. Ato ba ikompleto ba? Kay disod po, naay mata, naay dalunggan, niya, wa naay baba. Naabas Biblia nga si Jehova naay baba. Basahon ta ang ikaduhang Samuel sa iyahang kapitulo 22. Ha? Ato yun ning idetalye pag-ayo kay wala ginay uban mga pastor nga gaba po, manudlo, makabasag sitas, pag-ingog espiritu, espiritu na lang yun. Wa man nila gud itudlo sila mga membro gud, agud ang mga membro, masaag. Mabitan nagingog daghang mga mini nga mga magtutudlo. Magtutudlo lagi pero mini. Kadili man pwede nga mahimo ka magtutudlo, kuha ka gitudlo sa Dios. Eksklusibo lamang nga ang makahimo sa pagtudlo mao lamang tong tinudlo sa Dios. Pagkadili ka tinudlo sa Dios ang nagtudlo nimo pastor, ministro, uban pa nga mga leader sa lehiyon, wala palpak ang imong pagpanudlo. Unya lain na ba? Kay di ra ba mo wala ko sweldo? Kami buyag maski 5 centavos wala mi gidawat. Kaugalingon namong kwarta. Hinaguan na mo gibayad na mo sa radio station aron lamang kami makapadayag sa pagtulunan sa PBCM nga niya karon ang Dios nga Espiritu Santo nga among gipayla Divine Master Tomas Eugenio Senior. Di magsakit ang among tiyan ug di mo mutuo. Awahira ang pagbasol. Samtang ang kalibutan wala pa. Ha? Wala pa hukmi sa Dios kay ang paghukom sa Dios mao kan ikatulong gubat sa kalibutan sa dili pa moabot ka ng paghukom sa Dios kay diha man siya mobangon dili kay mobangon sa kanta wa man nagingon diha ni master nga mobangon siya panahon nga naay magkanta di na pwede ang gingon sa Biblia ang Dios mobangon sa adlaw sa paghukom waing na nga sa pagkantahan pa na ni Mos Master Gilbert, Victor Wood o Bergrina unsa pa ng matang sa kanta ngay mo ipakantas mga sa radio station di na pwede wa mag-ingos master nga sa panahon nga inyo kung kantahan mo bangon ko imo na nang hunahuna ha ang pagbangon sa Dios panahon sa paghukom dili kay kantahan nimo sayop na ang imong konklusyon. Gipahisalaag nimo ang mga tao. Ayaw pa ka na. Ug unsa ang gisulti sa Biblia, unsa ang gisulti ni Master, mao na ang atong itudlo. Dili kay magbutbugo tag ato ang doktrina. Di ka kay maglahi ka. PBCM ka. Ngano maglain man ka og prinsipyo? Ngano di man nimo tuan ang gitudlo ni Master diha kang reverend ngano maglain makag-imo ha I know ngani bawo ka kinsa ka nga pagkatao manay challenge na ko ni mayo ana di na mo magitudlo ni Master kantahan ko sa Master aron mo bangon hagas di na may mao ang gingon sa Biblia sa adlaw sa paghukom mo balik ang Dios mo bangon ang Dios. Waing na ang Biblia nga kantahan ako sa Master kaya mo bangon saba da oy muimo man ang unahon ako kay magbuot lagi ka maglain ba mo bitong i-expelled ka mo bitong expelled mo kay maglain mo doktrina di mo musubay og unsay doktrina nga gitudlo ni Master
Mo man ni nakaparat ko diha dinyo. Karon ni ata. Ang Dios dunay mata, dunay dalunggan. Naba po'y buhok ang Dios. Basahon ta. Ang ikaduhang Samuel sa iyang kapitulo 22, bersikulo 7 ug 9 atong basahon ang Biblia. Ikumpleto na to ni, naay mata, naay dalunggan ang Dios. Ikaduhang Samuel 22:7 ngadto sa 9 ang ato ang pagbasahon mga higalang may kaisunan. Ngayon, sa akong kasub-anan, ako mitawag kang Jehova. Matud pa ni Samuel, oo, ako mitawag sa akong Dios, og hingdunggan niya ang akong tingog gikan sa iyang templo. Gaingon din og hidunggan niya ang akong tingog gikan sa iyang templo ug ang akong pagtuaw midangat ngadto sa iyang igdulungog. Nanay lagi dulungog ang Dios. Unya ang yuta na uyog ug bikurog ang mga patukuranan sa langit minglinog og nangauyog tungod kay siya naligutgot. May mitubo nga aso gikan sa iyang ilong, unay ilong ang Dios, og kalayo gikan sa iyang baba, milamoy nga baga ming silaob tungod niini. Atong nabasa nga doon na siya baba, doon na ilong ang Dios. Naba po'y buhok. Niya. Basahon ko ang Daniel. Ato detalye gyud ang unsa gyud ni ang Dios kay katakar mo ni ubang mga pastor gud. Pergaba anudlo. Daniel kapitulo 7 bersikulo 7 bersikulo 9 ngadto sa 10 ang atong pagbasahon niyon. Ako nagsud-ong hangtod ang mga trono gibutang ug ang usa nga mao ang tigulang sa mga adlaw. Bilingkod ang iyang mga biste. Gingon dire. Milingkod ang iyang mga biste nga maputi ingon sa Ninibe ug ang buhok sa iyang ulo sama sa lunlon nga balhibo sa karnero. Ang iyang trono mao ang nagdilaab nga siga ug ang mga ligid niini mao ang pagsiga nga kalayo. Ang sapa nga kalayo migula ug mibaha gikan sa iyang atubangan, mga nilibo ka mga linibo na nag-alagad kaniya ug napulo kalibo nagatindog sa iyang atubangan. Ispuko mo na. Matud pa sa Biblia, ang buhok sa iyang ulo sama sa lunlong balhibo sa karnero. So, kinideng balhibo sa amahan puti. Lumurog uban ba? Tanawar ko na karnero, di ba puti? So, atong nang nakita nga ang Diyos dunay mata, dunay kamot, dunay buhok, dunay baba. Di ba? Nya. Na ba po'y likod ang Diyos? Lisod po. Na kay buhok, na kay ilong, na kay dalunggan, na kay bakba, unyawa kay likod. Lain po kayo na, uwa po'y likod. Dahil basahon tanga na ba'y likod ang Diyos. Exodo kapitulo 33, versikulo 21 ngadto sa 23. Ingon ini ang atong basang pahayag sa Biblia. Exodo 33:21 ngadto sa 22 nag-ingon. Pasahon ta. Og si Jehova mingon, ana karon adunay dapit haduol kanako, og ikaw magatindog sa ibabaw sa bato, og matabo nga samtang ang akong himaya muagi, nga igabutang ko ikaw sa usa ka liki nga bato, og pagatabunan ko ikaw sa akong kamot, kang hub maning kasaysayan, hangtod
nga mosaylo ako, o nana, og pagakuhaon ko ang akong kamot, og ikaw makakita sa akong likod. Sus, siya rupod ang ubang mga pastor anino, mga pareng uban pa nga mga ministro, mga diakono, di mo kasabot. Ha? Na ay dalunggan, na ay kamot, na ay baba, na ay likod. Sama na, likod sa kabayo. Si Job ani gitabuna ng ang iyang mata. Sa diha nga gitabunan sa Dios ang mata ni Job. Ha? Ning kalit pagkuha ang Dios ayang kamot ngadto kang Job, og nakita ni Job ang likod sa Dios. Naunsa pa may inyong ireklamo? Bingon mo nga ang Dios di man tao man, espiritu man, so dili makita nya ngano man eh. Na may baba, na ilong, na kamot, na likod, na buhok. Unsa man ni buhok ni sa kuan kagwang? Laruhon gali na ninyo mga pastor nga magtudlo sa inyong mga membro, agud bitaw ng inyong mga membro. Usaw pagkaluwa sa inyong mga sakop, kung yun na inyong sinabtan, mabitaw di mo mutuo sa mong gipaila nga Espiritu Santo, kay para namo o para ninyo, sayop pag mo mga pato, sayop di ay nga nabasa sa Biblia, nya samtang na inyo wa detalye, nya mao na ninyo na husto. Kudo kung binuang pudana oy. Ha? Karon, siyo ba nabapoy kamot? Atong klarohon ni. Sa Salmo, sabon ni mga pasto lagi kay di lagi pod lagi kamatuoran di sural. Masala agyon ang mga membro. Nakamo mga membro po dinahinay pod mo. Paminaw sa mga ministro sa PBCM kay usabay mga langitong lamdag sa kinabuhi. Wa man mimingon mga kuan kanang gitawag og mga itom nga kinabuhi. Pagkalangit nun ka naiya na sa Dios. Klaro ana. Be, nabapoy kamot. Kaya ito mga detalye. Nabapoy tiil. Mo manaron ang digod ninyo. Ibasahon ko na ng Biblia god. Ataka na mag bingo na din si Kristo. Mo'y atong tuhuan kay mo'y manuwa. Matay supak diha. Sa panahon sa amahan, si Jehovah may manluluwas sa iyang katawang Israel. Panahon ni Kristo, si Kristo manluluwas sa iyang iglesia. Panahon sa Espiritu Santo, kinsa pud ang mangluluwas sa Espiritu Santo? Mga tao sa Espiritu Santo. Human ang buhat sa amahan, panahon sa Israel. Human na pud ang buhat ni Kristo, panahon sa Kristiyano. Lahi kita karon sa atong panahon. Muna angan ninyo may bawaan mga pastor, mga ministro, uban pa nga mga diakono, uban pa nga mga nagbasa sa Biblia, nga wa gitudlo ngadto sila mga membro. Lahi ang atong panahon niya si katulong persona sa Dios. Panahon ta sa Espiritu Santo. Dinhi ta maluwas sa katulong panahon sa Espiritu Santo. Mao kana ang ato ang nakitang pahayag. Karon nabapoy likod humana. Nabapoy tiil. Ay basahon ta. Nabay tiil ang Dios kay lisod pod nay baba nay kamot. Ha? Nay mata nya way tiil. Mo nagiingon nga sa pungkol. Basahon ta ang buhat. Kapitulo 7 ug ang iyahang bersikulo 49 ngadto sa 50. Ingon ini ang pahayag sa Biblia. Ha? Buhat 7:49 nag-ingon. Ang langit mao'y akong trono, matud pa sa Dios. Og ang yuta mao'y tumbanan sa akong mga tiil. So ang Dios ti ay ang trono mao ang langit, ang tumbanan sa iyang tiil mao ang yuta. Bisag di na nato basahon, klaro naman na kayo god nga ang yuta tumbanan sa Dios. Diyo sa may tunog sa Dios detail. Disod pud kayo itunog nimo imong lubot. Ingon ana magtudlo ta sa Biblia mga pastor. Ha? Lahi kami nga mga ministro sa Espiritu Santo. Kay i-detalye gyud namo na bahala namo mutuo mo sa dili di magsakit among tiyan basta ka nahibalo mo. Nga ang Dios nga Espiritu Santo magpakatao gyud na. Napoy uban miingon nga
Oh, wa may Trinity. Unsa man day? Tumitira? Ha? Di day mo mutuog Trinity kay tumiti. One miti. Kay 1, 2, 3. Ang inyo, ug di mo mutuog Trinity, di one miti. Kalain po na paminawon ng one miti. O ato po ko sa ikaduhang panahon ni Kristo, tumiti. Lisod po na, paminawon. So na ay Trinity nga mabasa. May ingon pong reliyon nga, wa may Trinity. Hagas. Maulagi na kay mga bakakon mo nga mga magtutudlo. Ay mo kasuko. Madipay mo. Ngani ang mga ministros PBCM nagtudlo sa hustong pagtudlo. Naabay mabasa nga Trinity. Basahon ta. Kami din wa may magdawat og sildo bisag 5 tabos. Pero nganong gisakripisyo na among kugalingon tungod sa among gustong kaluwasan. Way laing giaptir namo kaluwasan sa among kalag, sa among espiritu. Mo na ang giaptir po sa mga apostolis nga makapuyo sila sa langit doon nga puloy-anan. Mo nang among gapas kay ang kwarta bahandi sa kalibutan biyaan kana nato. Dili ta makadala og kwarta ngadto lubnganan kun simbakuman og tuwa ta sementeryo. Biyaan nato na tanan. Ang giaptir sa mga apostoles kaluwasan nga magpuyo sila sa langit noon nga puloy-anan uban sa Dios. Mao sabning amo giaptir. Naningkamot mi mangita mi kwarta nga tinarong dili sa syabo, dili sa kinawat, dili sa kinilkilan. Naghago mi, nagpasingot mi, uwan og init para lang mi makakwarta para maka-broadcast mi sa radio station sa DYLE. Wa mi hatagig suhol sa Espiritu Santo. Kaluwasan ang among after. Ha? Kaluwasan sa mas mga apostoles. Kaluwasan sa among kalag o among espiritu. Mao na ang among giaptir nga kaluwasan. Wa may magkuana ng mga kwarta kay di na madala. Sig 5 tabos, bisag pila pa imong kondo, bisag pila pa imong hotel, bisag pila pa imong negosyo, bilyonaryo ka, di na nimo madala. Busa bilinhon nga makaabot ta diha sa Espiritu Santo nga maoy manluluwas niya itong bag-ong panahon karon. Nabay mabasa nga Trinity? Ang uban na ba di mo tuog Trinity? Kay matod pa, isang ganis kibuloy gani, iya mananggi ko na may record na mo anak nga. Di siya mo tuog Trinity. Ha? Kung walay mabasa, ug dabi ug na ay among mabasa nga Trinity. Ha? Mo nakaroon ng ato ang tukion dining atong kapanahonan karon. Ha? Dinhi mangita tag Trinity. Dinhi sa basahon sa usa ka Biblia nga gitawag og Amplified Bible. Palit mo ani mga pastor, basig wa ani sa inyo. Mga diakono uban pa. Ay mo kasuko. Ang uban ba masuko? Ano masuko ba mo? Tuluan mo susto. Suko din noon mo. Ha? Palit mo aning Biblia nga Amplified Bible. Basaha ang Revelation Kapitulo 7 versikulo 10. Unsay giingon? English man giingon. And I a loud voice cried out saying, salvation belongs to our God who is seated on the throne and to the Lamb. Our salvation is the Trinity to give unto God. The Trinity we owe our deliverance. Ato kunong binisayon, unsay bot pasabot, giingon. Og sa makusog nga tingog, giingon din, and in a loud voice,
Sa English pa. Og sa makusog nga tingog sila misinggit nga nag-ingon, ang kaluwasan gikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono og sa kordero. Ang atong kaluwasan iya sa Trinity o Trinidad. Utang nato ang atong kaluwasan. Nabay mabasang Trinity? Naa. Pero ang ubang reliyon, may Trinity, bisas kibuloy gani. Usara man kuno na. Ang Ama, ang Anak, ang Espiritu Santo, usara kuno na. Hagas isa. Kaya mga kunon nga siya ang Amahan, siya ang Anak, siya po ang Espiritu Santo. Mao man ay gimmick god. Ni Pastor Kibuloy, di lang nila kasakit sa mga membro. Ay mo kasako, ay mo kasakit kay tinuod man niya mo. Og way mabasa ang Trinity, na ayaw mo to, na may mabasa. Parilugod mo Amplified Bible God. Revelation chapter 7 verse 10. Na mabasa nga na ay Trinity. Unya mingon sila nga usa ra man gud ang Dios. Wa matay supak ana. Sa panahon sa man usara ang Dios. Di pwede mag-ilag kag laing Dios. Di ka pwede mag-ilag ni Baal, ni Astaroth, o ni Baka. Sa panahon ni Kristo, wa po'y laing Kristo. Siya po'y imutuhuan. Kaya hatag manata ng butang dito sa anak. Mabasa man sa Mateo 11. Dito ang nakasanak, dito na sa magpasakop sa anak. Human naman ang buhat sa amahan. Gihatag naman, gitugyan naman sa amahan. Ngadto ang pagdidikar sa iyang anak nga maoy magluwas sa katawhan nga Israel. Pinagi sa iyang dugo. So, kay maluluwas si Kristo, pag-abot po ni Kristo, sa kasas langit, nagtugon po siya. Ngipadala niya ang lain nga malaban ng Espiritu Santo. Nga gipakita sa nga Espiritu Santo, mauna po ang ato maluluwas karon kay si Kristo maluluwas man. Mabasa ba sa Biblia nga si Kristo maluluwas? Mabasa, kadaghang sitas. Karon niya o sata. Kining pinadayag do sa city, kay mo man among gihuptan nga bersikulo. Kining pinadayag do sa city, unsa ba kini? Kining pinadayag do sa city, kay mo man ang katumanan sa Espiritu Santo. Kini bag pinadayag do sa city nga bag-ong pangalan, unsa ba kini? Kining pinadayag do sa city nga bag-ong pangalan. Basahon ko ang usa ka referensya nga gitawag og Apokalipsis, hingpit nga sangkuan niini haduol na adini ang pamagat sa page 46 to 47. Unsa ba ang giingon sa pinadayag do sa city? Apokalipsis pinadayag ni. Ano ang bagong pangalan na nakasulat sa bato? Ang pangalan ay isang paraan. Kay pining binayag doon sa city, batong puti man Usbon ko. Ano ang bagong pangalan na kasulat sa bato? Ang pangalan ay isang paraan ng pagkakilala sa isang tao at nagtatangi sa kanya mula sa iba. Bisaya, unsa ang bagong ngalan nga naisulat sa bato, nga puti? Ang ngalan usa ka pagi sa pag-ila sa usa ka tao og nagpalain ni anang usa gikan sa uban. So kanadeng pinadayag do sa city, nagrepirar day na og tao. Kay nabahin man sa tutulo ka bato. Ang amahan, Salmo 18:2 gitawag siyang bato. Sa Episo 2:20 si Kristo batos pamagang. Bisan sa Isayas 28:16 batos pamagang si Kristo. Ang pinadayag do sa city batong puti. Lahi ang bato, lahi ang batos pamagang, lahi pod ang batong puti. Ang kanang batong puti, ripirado ka na sa Espiritu Santo. Muna ang ato nakita. Tao na sa katumanan. Mga higala o mga kaigsuunan.
Ang Espiritu Santo ba po'y manluluwas? Oo. Basahon ta. May mga referensya God. Di man may kay diri basta-basta lang may musulti nga wala sa mga mabasa. Mao man nagingon sa amo magtutudlo nga ang PBC wala maglama-lama sa pagtudlo kundi pinasikat sa mabasa og mga referensya sumala sa Biblia og sumala usab sa mga referensya mo nagisulti ni Master diri namo mo magani nga kami di may magpatakag sulti dinhi way mabasa nya kana na inyong nahusto nino na inyo nga wa mo na mabasa pero dili mang pagsabot. Ang Espiritu Santo ba'y manluluwas? Oo. Si Jehova sa panahon ni Jehova manluluwas. Sa panahon Kristiyano, si Kristo manluluwas sa katawang Israel. Ang Amahan manluluwas sa panahon sa Israel. Sa panahon ni Kristo, ang Iglesia ni Kristo mao iyang giluwas. Sa panahon sa Espiritu Santo, siya po manluluwas. Nabay mabasa na. Palit mo, The Passion Translation. Basa ang John chapter 14 verse 15 and 17. Mo sabi niya. Diretsohon na nato pagbasa. Kingon din sa Bisaya kayang oras nagdali. Nagingon, ang paghigugma kanako naghatag kanimo gahom. Sa pagtuman sa akong sugo, matud pa ni Kristo. Kaya manabasa man na sa Juan 14:15, kung kamo nahigugma kanako, tumanan niyo ako sugo, kaya ako mga imo saman, o gaman maghatag kaninyo og laing manlalaban. Sa The Passion Translation, giingon din ang paghigugma kanako naghatag kanimo gahom sa pagtuman sa akong sugo ug ako mga muyo samahan ug siya maghatag kaninyo og lain nga manluluwas. Klaro kayo? Ang Espiritu Santo. Yung sa daning lain nga manluluwas, Espiritu Santo sa kamaturan nga mahimo ninyong higala sama kanako matuban ni Kristo ug siya dili gayud mubiya kaninyo ang kalibutan dili mudawat kaniya tungod kay sila dili man makakita kanini makaila kani apan nakailan kaniya pag-ayo tungod kay nagpabilin siya kanimo ug mupuyo siya sa sulod nimo. Klaro kayo nga ang Espiritu Santo manluluwas. Sumala sa The Passion Translation. Nagbutang-butang ba mi? Nabasa sa Biblia. Mauna diha mga kaigsuunan. Nga, maingon sila nga, wala may mabasa tulo. Kato di ako ibasa nga daay Trinity. Kaya usbanta. Dinhi sa basahon. Lain na po atong basahon na po nga referensya para matagbaw ba mo ba? Napamatay 4 minutos. Basahon ta. Dinhi sa usa ka referensya gapon. Atong basahon ni para makita nato ba? Unsa ba ang nakasulat dinhi sa ako ang pagabasahon? Si Kristo sa iyahang kapanahonan sunod siya sa Amahan. Una ang Amahan, sa ikaduha si Kristo. Nabay mabasa nga si Kristo ikaduha sa Amahan? Unsa bay mabasa nato? Dinhi sa English Standard Version sa Sakaraya chapter 13 verse 7 nagingon, awake, O sword, against my shepherd, against the man who stands next to me, declares the Lord of hosts. Strike the shepherd, and the sheep will be scattered. I will turn my hand against the little one. Ato binisayon, pagmata na o espada, nagingon din ni, awake, O sword, pagmata na espada, batok sa ako magbalantay, sa karniro o batok sa tao, nga akong kauban next to me. Nagaingon si Uba sa mga panon, sa mari ang magbalantay ug ang mga karniro makakatibulaag o pabalikon ko ang akong kamot batok sa mga magagmay. Kinsa di ay ang next ni Jehova? Ang puli ni Jehova? Si Kristo. Nahibalo man mo ana,
nga wa may lain yung sunod sa amahan ang ato Ginoong Jesucristo. Ingon anak ko magtudlo ta sa kamatuoran. Ha? Mga magtutudlo sama sa mga pastor, mga ministro uban pa. Ayaw mo kasuko. Angay mong malipay sa pagtulunan sa PBCM nga niya ang magtutudlo. Divine Master Tomas Eugenio Sr. Wa may mga grado. Ako elementary raman ko, di mo ko mauwa mo tugan ninyo na ba? Baliban galing kong master, ingon ko master. Kaya iya mo kong gingon nga, Cesar, magwali ka radyo. Ko na, di ba ko kamawa na master kay pilar may akong grado. Unsay sulti master nako. May balura lagi ka. Ay pag-ingon nga, di ka kay balo. Ay pag-ingon nga gamay ra ka grado. Ang mga apostoles di ay dagko dito grado. Gawa mo po yung mga grado. Busa aya pagbalibad mo tuwa yung kung mabalibad ni master kay ngano man. Ibalo ang Diyos. Ha? Ingon man siya nga, ay balura lagi ka sa Biblia lagi. Nya kaluoy taon niya. Na. Bisag sa akong gagamay og grado. Na. May sugon ko nga masulti din sa kamaturan. Pinaagi sa akong pagpaila, sa akong langiton nga magtutudlo, Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga may atong maluluwas ning atong panahon karon nining ikatulong gubat sa kalibutan. Sa dili pa mabot ikatulong gubat sa kalibutan, maghiusa kita sa iyang pagtulunan nga gitukod niya ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga naa nahimutang sasan ang tunyo Hasan Misamis Oriental. Bosa nahurot mapud akong oras, bingon na lamang ako sa langiton ng magtutudlo. Salamat master sa panalangin niya maghatag diri kanako og mag-uban kita sa sunod Domingo pohon di sa mga istasyon sa DWL. Kini ang iyong alagad sa kanginan. Daghang kay salamat sa inyong pagpatalinggo. Kini si Brother Cesar Pateo og ako nag-inusara karon. Daghang kayong salamat mga higalan ako mga kaigsunan.